Mga Panultihon, Kapitulo 4. Ang kaayuhan sa kaalam. Mga anak, pamati sa gitudlo kaninyo sa inyong amahan. Matkuni kini og makabaton gayud kamog kahibalo. Ang gitudlo ko kaninyo maayo, busa, hinumdumi gayud ninyo kini. Sa dihang bata pa ako, bugto nga anak sa akong ginikanan. Gitudluan ako sa akong amahan, miingon siya. Hinumdumi ang gisulti ko kanimo ug ayaw gayud kini hikalimti. Tumana kini ug makabaton kag kinabuhi. Batoni ang kaalam ug maayong pagsabot. Ayaw isalikway ug ayaw kalimti ang akong gisulti kanimo. Ayaw biyai ang kaalam ug panalipdan kaniya. Higugmaa siya ug bantayan kaniya. Ang pagbaton ug kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Ang ikaduha mo ang pagbaton ug maayong panabot. Higugmaa ang kaalam ug himuon kaniyang bantugan. Hupti kini ug pasidunggan kaniya. Siya ang labing dakong dungog nga imong mahuptan. Pamati kanako anak. Matnguni gayud pag-ayo ang gisulti ko kanimo ug makabaton kag taas nga kinabuhi. Gitudluan ko ikaw ug kaalam ug sa hustong pagkinabuhi. Kun magtarong ka sa pagkinabuhi, wala gayoy makababag kanimo ug dili ka madagma kun mudagan ka. Hinumdumi kanunay ang imong nakatunan, ang imong kahibalo mao ang imong kinabuhi, busa, bantaye kini pag-ayo. Ayaw pag-adto sa dapit nga adtuan sa mga taong dautan. Ayaw sunda ang ilang buhat. Likaye kini ug isalikway ang dautan ug padayon sa paglakaw. Dili makatulog ang mga dautan kun dili sila makabuhat og dautan. Ang pagkadautan ug pagkabangis sama ra sa pagkaon ug sa imnunon alang kanila. Sama sa banag-banag sa kabuntagon ang dalan nga gilaktan sa mga matarong, mag-anam ug kahayag hangtod nga moabot ang kabuntagon. Apan ang dalan sa mga dautan ngit-ngit pa kaysa kagabhion. Matumba sila apan dili sila makakita unsay nakapadagma kanila. Anak, matnguni gayud ang akong gisulti kanimo, pamati sa akong mga pulong. Ayaw kini isalikway, hinumdumi kini ug higugmaa. Maghatag kini kinabuhi ug maayong panglawas ngadto sa makasabot niini. Ang imong mga huna-huna maoy tinubdan sa kinabuhi, busa bantayi sila ingon nga labing bililhon mong bahandi. Ayaw gayud pagbutang-butang o pagsultig bakak. Tutok diretso sa unahan uban sa pagsalig. Ayaw pagduko tungod sa kaulaw. Tun-i pag-ayo ang buot mong buhaton o bisan unsay imong himuon mulampos gayud. Likayi ang dautan ug lakaw ug tulid. Ayaw gayud pagtipas bisan usa lamang kalakang.